Hello guys, madung adlaw natang tanan. So karong adlaw guys, dakos garden. Kay tan ako daras garden ng kuya og wa ba mga intunsis. Kay sige ra bag-uwan dari. Jagi sa jud ning nanay ganihag arhi kay nahugan ko no og duha ka palwa nga palwa sa lobi ag palijahan jagi adyo na ni nanay. Gitarurok ko gisipon ko kay nanapod guys ni gibugas sa gali ko na basta gali bugasin ako padung na kumandaga dani mo nang gitarorok ko gikan minangaan og kuan kapayas kay damay kapayas sinog deres ubos namo ang gikuha ja ang gikaon kay basig mawag ang harahat sa tutunlan ang gibatag suka ba daman si Inday Herlin dari ni abot kay mag-asikaso siya sa katong na makuha ni mananghilin nga 10K sa katong damage sa mga damage katong mga bay bitaw guys nga na damage sa pagbagyo na makuha si mananghilin og 10K og mapuhon si Jamo ay nag-asikaso. Nalami nagpalijahan hala nanay bunga agkuan pipino guys tanawan ninyo guys na buwak bunga na dining namuwak. Nanay dako dia. Aray baw iwara ba jud ay na kuan. Wa na patak katay to padto isa. Ang reverse ra ba jud ni? Ay, may tanaw, palijahan, basta ngani na. Ginganin Kuya Ajoy, dako kadyo ning palijahan na guys. Sipon ko ba katong nawan-uwanan ko? Adtong Carmen. Hilik si Mayanggi siguro kay arong di ba sipunon kay bago para bato na ulian. Wa lagi agas-agas pa dari sa amo guys na. Wasud. Like color lagi. Pagkapayas daghan nga po ibunga. Dara guys, magkuha ko na ning itanom ng pila ka buok. Ang taong ni ara naghanap ng taong. Dagko na. Dara pagkapatas guys, lagi tukuran ni si Jakarong ni maintunsis. Naggalibungas ubos da gamay. Excuse me. Dalhinog na rin isa. Kani. Da isa to cute. Ang among sili, ang daga nagbunga. Okay guys, dami kinilaw kay nagkilaw si Maring Herlin. Maring Herlin, hello guys. Kay Inday Herlin, magkilaw ta. Kilaw tag bulinaw, uja da poy bangus nga. Bangus kilaw. Isug ba day na kare mo oy kuana. Kwes sa tay ari ayo. Waisag sila na sa tay bikaw, palihog gid be. Sila pa si mga tabang. Buang na. Kuan, Por buko kilaw sauna. say. Sektor bagskin kani. Usus garabig big ko pa imo unsa ni nay pamainit ron. Nay halong pagmamahaling bikuha ba? Da. Nisod na. Naga injong tuwad. Maglook at migbulanghoy guys kay das in the Herlin dari ni abot. Tistingan ning isa ka puno big dako bag unod. Uy, anghel magbalantay. Hala lamian. Hala rag dakag unod ay. Da. Tulo, I love you si. I love you. Ah. Asa tigingin ni nanay atong nanilit atong kaon dapit. Ngagi. Hi guys. Magmanguhatag guan. Hala na lagi kamuti. Bulanghoy. Kamuti ning sikil. Gamay pa na. Dene usa nabunot si Aisa di ah.
Kare. One down. Kuwari kay na ning tusoy. Na. Unod. Gagmoy man. Dako manggod. Asa ni dapat? Nay. Tuog ko nay. Tigbasan ta ha. Asa tadoy? Karing dagko gingon ni Nanay Lita. Dali ari. Dako manggoday. Hindi ni Nanay Lita baka ni dagko. Na. Okay. Nay. Ay imong bulangoy dari. Nay, pasaylo ami nay. Magpulukat ko kay magdungag mi among panihapon. Basig labian ra danay duha ka puno dari. Kani ay? Yes. Sure? Kuya, manglukatay bulanghoy kay ladyo ginikanan, gigidungan. Kapoy na rode. May unod, gamay na. Sipon ko. May malinakuha na ho. Mato pa day tag-esa ra ka puno kay dako pag unod. Ano ko man po tayo? Sana all dako. Kuwapa kayo tiglukat sa bulanghoy na mo guys. Oh. Nadyo pagayod ni si Jagi. Bayahian. Asa man ito? Dito pa siya sa USA. Ay, Kato pang yelo day la. Wala may yelo day ay. alam mo inilo. Dapoy din na ni. Pwede oy, igsuon naman ni silang tanan. Pwede na ni. Lukata. Unod ha? Lukata, abi og dake, ha? Lagi. Karera. Dah milik pun kadaeg, kautot na ron. Sa man abi ko kuan ba kanang Ayaw sige ng kuan kay itanam na. Kamo tanong. Di ibalik mo siya day. Yung nilukatan mo balikan mo ng Bugso. pagtanim. Hindi iugsok yan, ilibing. Pila ka bug ito na tago-sara? Dalawa. Ako ay nahirapan kasi yung ilong ko ay lalong nawawala sa sipon. Ha? Ano isa kong videographer ho. Wa na naningog. Dari para sa atubangan. Para makita ang katag ba? Para makita ang kagandahan kasi malayo pa naman yung pinuntahan niya dito. Lalagi kautot na ron. Awa guys ha. Awa guys, wa dyan na tabangi. Kaingan masijag si Jara. Ay. Ano imo Di na. gahi? Uming kong uno sa akin makasama. Sa man gaizahe man ta. Maguban ta. Mag-uban taas mo tag-uban. 1, 2, 4, 5, 6, mura po rin. Dako lagi ng imo day. Ay, uday, gigimo. Agbulanghoy. Uy, sus, ginoo ko. Dabong pamanday kini man ang hilin. Kapten dito bandilin na. Tanaro tos ang vlog. Wala rin ay aguno di mong balanggoy. Ano lagi ito nga kay dagko lagi Ang to. sabi atong ita naman ni ay. Kani. Ang saan man ito tuloy ko be? Asa tamang kataas? Tuputulo. Woo! Lita ka ba? Nga naman ito nakakita kong manang. Itanim mo siya. Buuan mo na siya manang maayos. Ganyan lang. Ato, ito urok. Paano? Hilig dito urok. Ganyan. Nga na, ba mura bag lungon nga. Paligtiw. Ganyan lang yan. Sama raman sa. Uy, nga na, manggod. Kita ko ka manang. Ay na mararot. Alam mo, dako pag ijaha, mura man kaalong. Og tukoy. Gabaan ta boy. Excuse me guys. Ang gagawin dito kasi ang tapukon ni Dar abit kita sana ay. Tungo ni kan ko ang gamay raman. Mala ba lagi putag sa kapuno ron ni dako. Kiri. Ginoo ko. Asad na magigihan sila nakita gid mo nang alata. Makaubo. Gamay. Ano lata? Kana lagi na tumba. Asa mo tumba din na? 1, 2, 4, 5, Asa mo tumba na ay? 6. Ato. Lakangang liksi. Kanto mo tumpaan. Uy, wa pa makanaligo. Bisin. Ha? Ano wa pa kanaligo? Bisin. Kuan. Kung tamnan. Kamay dai. Pero wala liksi kay. Kani mo kita naman ron. Na? Nami pagkangkuha kay dako. Kay ngano ay sa hilig mo dako. Dako nga blanghoy ba. Hoy, kaligo na dato. Leksian.
Si palabi inay kay nagadod. Eh, kasi bayaning mga nanggisinggan ka. Hindi pwede. Aduna na. Pinabuhan na nas imo. Gusto na maring. Haluoy tayo sa balanghoy maring. Wala pa tong buot eh. 515. Nagdala ka ba ng ano, lagayan? Hindi. Kumuha ka ng ano doon, Lexi, sako. Ano ba ni? Hindi nabili na rin. Bawa ni Luka. Looy ka ate. Nabili. Looy ka ate mga blang naman ha. Saba siya purong sinsuro. Malata na siya eh. Huwag mo ipadulit yung aking mukha kasi makikita yung sipon ko. Unsa man iwa man ini malukat na bukaso. So, kinsa man lang siya. Ano naman to, man taban. Kinsa lagi lang siya. Gusto na maring. Gusto din. Ay nabilin di ah. Sayang. Makamako na ay. Ako ay nabusog sa biko. Yan na ay. Buta ra diha. Salamat sa mga tabang kulot. Hay kaikta nag-anak naman eh, legal ni. Anak naman eh. Kaiktan. Kaiktan po dito na. Naligo na ba? Okay guys, sumana may miglukat da, nagpakpak may dara mis dapres kasada nagpakpak kay arong makita ka magkagwapas mga labay ba. Kita dari lang magpakpak guys kay. Kuan ganahan man may arong di na magnunaog gadto ba kay kapoy na ron yung magnunaog. Uy, hani na ba kining patulasin mo pagpadagan. Lami kini ba? Parisa nung kinilaw ba? Ay mo Lami kinilaw kay wala mo na kuan na hurot. Unja, uy. Ano ito pag hinahina ito? Nagkulab dahil may daring kuan Marian Rivera ang gikan pa ni siya og USA. Unahan sa Alicia. Asa mo manangkong nagpahawak. Unja, nagpakpakpakpak na mamidari di dahil may kamogdangag sinanay ray po dangag dun jagang sipon ning lanay na. Di dahil jud dali mas siponon ka. Unsa tay? Tay gilo ba? Sige Shout naman. out Mananghilin. Manang, di arag imong bulanghoy. Ato ka bala ka nang nanabit kay bagong apo. Mga may kay, wa may dengagon. Dako juga hang kuha. Oh. Way bugas. Way bugas. Pero kahit ganito lang ito eh, mapughad to eh. Alam niyo mapughad? Masarap siya eh. Siguro nga po. Iyo. Hoy, maligo ka na doon kulot. Eh, Sabong pa dito eh, malagiti pa. Wala, libaan ba? so, Kami ay may pupunta. ibang-ibang. Dila ka dong ilong eh. Kau tas ang ilong be? Ligo na datulik si Ana. Kasi ikaw. Ipadaplin mo yung mga paka. Ay magtanong tag-utro. Hindi ko ba rin. Hindi ko talata. Hindi mo ni napatan yang lata na. Uy, dami yung property. Ano yung ganahan magpanit o kamot? Kamuti. Ulang hoy kay hanutoy ka yung panit. Ang tulo pag ang sipon. Sigid na linjid. Sarurukon ta. Labad sa utok. Kapag batang gig utok. Habra mas Guys, mga ba magwalang hoy? Parisa na to og inilaw nga pulinaw. kapon tayo. Sinanelita ang padangagan dani ang marang i-prepare daan. Kaya may kabaw kung doon kasi mga lanag ang Ayaw dami. be. Simba ko. Lain naman nga ni og di ni matarang pagluto. Excuse me. Kahilo po ni. Dito.
Tiya, bisig mga tiguang ug kaya war ba jud daog. Dude. Yellow lagi nih. Kami nang yelo ay. Nang yelo, kaini. Hindi na sirapan ako sa ating ilong ba? Ano bang gamot dito? Tanduay. May hangin dari ba? Maraming nas kuan? Nas ibabaw sa kuan? Panuramik. Maligo dito gabi. Wala ka na ikaw. Hindi ko ba sa tuloy tabi? At doon ko na dumiltog. Lagi ba? Sugot ka. At doon ko ilat ko dyan. Ano ko na mail? Kuhaan ko na rin mail. Hindi ko ito katawa na mail. Tiway dito ang tanan. Ito naman ay dugangan na gamay ra na ay. Ito ko gisa pa kapunuan. Kana? Sabo na sa taga-tubag. Ayaw gamay ra na siya. Awa na tay silungan mo. Tsa. Nanaon. Kadto. Ito ang gantigo. Kasagaran na ba sa dag kay punuan. Gamay gagmay punod. So aritas gagmay punuan. Gamay ra man na ha. Hindi naman ako kumakain masyado nito eh. Dugangan na ito isa kay marag uwang pa. Pantay itong kaurot. Sure ka? Sakura na? Dugangan mo na lang ng isa. Hindi naman daot tumaro.